health na nata sa module 5. Ang atong hisgutan mao ang pagkat-on sa himsog nga panginabuhi. Unsa man ning makat-on ta? Doon natay ginatawag nga healthy lifestyle. Kanang healthy lifestyle mao nay makadungag sa tuaog gitason sa atong kinabuhi. Kay kung wala tay healthy lifestyle, dali rata mga sakit. So, dili lamang healthy lifestyle kundi ang ato pong kinaiya. So, ang atong kinaiya og healthy lifestyle maoy mga pamaagi aron kita makatagamtam og taas nga kinabuhi. Sulayan nato sa pagtubag ang musunod. Adunay mga hulagway diri. Unya atong tubagon kung kini ba makahatag sa kahimsog sa panlawas atong padakan. So naay picture diri sa ilimnon. Ilimnon na makahubog. Uy. Latsa. Dunay ilimnon diri na makahubog. Kini ba makaayon So makadaot sa atong panlawas ang ilimnong makahubog. No? So butangan natog X ang kanang mga makadaot sa atong panlawas. Kining pag-inom og soft drinks. X kayo no, pero lami man. Mamalit man gihapon lagi ta. No? Dagan nang gihapon manginom. Kay lami lagi daw. Saon ta man na. Ang kanang sobrang pagtanaw og TV. Mao ni makadaot ni dili. Daot gyud na. Ang pag-exercise kay pagdula-dula. Makaayo ang pagdula-dula kung dili sobra o wala ka ilawom sa adlaw na init kayo. Pagkaon og masustansyan nga puno sa bitamina ug mineral, check. Pagtulog og sayo, so nasayod na kita sa mga butang na makahatag sa tuaog kahimsog sa atong panlawas. So naay mga giingon diri nga mga pagkaon nga makapahimsog sa atong panlawas. Susama sa gatas, manok, sapa, isda, itlog, saging. Karon suwaya nato og tubag ang musunod. Atong ibutang ang check kung husto og X kung dili kini husto. Mainom mo gatas matagadlaw, check or X? Check. Number 2. Mainom og 8 hangtod 10 ka baso nga tubig matagadlaw. Check. Check. Mukaon og junk foods isip merienda. X. Mukaon og mga utanon. Moinom og 3 ka botelyang soft drinks matagadlaw. Dili. X na X. Mukaon og karne og isda kaya adunay kini protina. Kanunay nga mamahaw. Minom og daghan nga duga sa prutas. Kaon og prutas kay daghan kini og bitamina. Mukaon ako og pagkaon nga nilapas na sa gitakda nga oras. Pas mo ang labas nimo kung mukaon ka sa sobra na. Lampas na sa tingpaniod to. Hinumduman nato ang kahimsog sa usa ka tawo
Nakadepende sa iyang estilo sa kinabuhi o lifestyle. Makatuna ng mga mayong pamatasan aron mahimsog ang atong panginabuhi. Mga himsog nga pamaagi sa panginabuhi. Pagkaon og pamahaw matag adlaw. Dako og tabang sa atong kalawasan, ang pagkaon og pamahaw kay makahatag kini og kabaskog nga mahimo nato ang atong mga buluhaton matag adlaw. Sunod mao ang balanse nga dieta. Pagkaon og balanse og insakto matang sa pagkaon nga makapahimsog. Katong nay mga bitamina, mineral, protein, carbohydrates, go, grow, glow foods. Mao kato ang atong balanse nga dieta. Samtang bata pa, angay nga makatuna nato ang estilo sa pagpanginabuhi nga himsog. At imanon nato ang atong kaugalingong pinaagi sa pagpili og mga maayo nga mga pagkaon nga makapahimsog sa atong kalawasan. Atong susihon. Hain ini nga mga pagkaon ang angayan nato nakaunon. A. Junk food. B. Candy. C. Utan-utanon. D. Soft drinks. Tubag. Tubag, letter C. Siyempre, letter C. Okay? Next. Number 2. Pakibasa number 2. Unsa ang angay nato buhaton, una kita moadto sa atong mga buluhaton. A. Moinom og kape. B. Diretso lakaw nga walay kaon. C. Mamahaw una bago mo lakaw. D. Kalimta na lang ang pagkaon. Ayaw gyud kalimot. Kaon gyud ta bago mo lakaw. Sunod. Nakakita og junk food si Lina sa tindahan. Unsa iyang buhaton? A. Dili niya kini tagdon. B. Kaunon niya kini kay lami man kayo. C. Paliton dayon niya. D. Mupili siya og pagkaon nga maayo sa usa ka bata. Madaling sabihin, mahirap gawin. The letter D. Tama kayo. Pero sahay, ang gana sa baba, maoy maguna. Nakapalit na di ay. Kaya nagkaon naman, lami man. Mas kay dili sustansyado. Number 4. Kung kabalo ka na, mupili og mga maayong pagkaon. Unsa man ang mahitabo sa imong lawas? A. Luya og payat. B. Abtik og himsog. C. Permi matulog. D. Dili ganahan mo eskwela. Tubag. Abtik og himsog. Number 5. Ingnan sikto sa mga mamahaw na. Ingnan si Hector sa iyang mama nga mamahaw na mula sa eskwelahan. Apan wala niya kitmana. Unsang matabo sa iyaha? A. Luya ang lawas. B. Gaputoy o gahaw ang yan. Lubat siguro.
Lubos. Ato balikon ang number 5. Giingnan sektor sa iyang mama nga mamahaw una mulakaw sa eskwelahan. Apan wala niya kini tumana. Unsang may tabo sa iya ha? A. Magluya ang lawas. B. Gakutoy og hawang tiyan. Abtik sa pagsabot sa iyang leksyon. Magdagandagan siya sulod sa klase. Letter A. Magluya ang iyang lawas. Klaro? Klaro. Mamalandong kita. Angay nga makatunan nato ang mga maayong pagkaon aron ginabuhi kita nga himsog. Mao kini ang angay natong makatunan. May balaan kung unsa mga pamaagi aron makatunan ang himsog nga panginabuhi. Number 2, mabatasan ang pagpili og mga maayong pagkaon matag adlaw aron manginabuhi nga himsog. Number 3, makatunan ang mga hustong pamaagi o estilo aron mahimong himsog. Okay.